Kaon ta mga bay kay murag tinagita ang gutuman eh. Nagdelikat-delikat kog lauoy diri mga bay kay tanong rasa ron hapon na gutom na kay ba. Oh. Lauoy diri bayo. Suko sa to akong kuan ron kung basir kay ana siya oh. Balik mo mong kuntindol. Dali ra kay na dol. Scroll na. Scroll na basta laro dito ka gusto makakita. Balik-balik ang content daw. Pinubrera mo guna ako ang mga idol. Tag natay kwarta daghan idol kay usab-usab niya itong kuha niya kay naman tayo res bukid. Ngumam ta. Hindi sa warabi. Salamat Ginos kasi. Anta mga bay. Lauin na sa di mga bay kay tawa jud ko kuha gabi mga bay kay busy kay kus kong trabaho di mga bay. Nato nag-chat gabi ay nag-chat sa ko gabi. Dul nganong mais mo na perminti imong kanon dul. Ulay humay diha. Nagod na may humay diri god. Kanira akong paborito mo god. Suko lagi siya kay balik-balik daw akong kuntin. Hindi lang ko doon kay pinubre mo niya ako ang mirada diri kay amtay kwarta pa itong kudaan. Mila mo na doon kung nanakoy kwarta no kay palitagkuan ba? Isda. Sinisiyanigin mo doon. Balik niya akong pagkaon diri. Scroll lang dul kung di ka ganahan dul kaya daghan mga vlogger diha nga nindot nila content. Yung baboy, litsog baka naman na kapital ko dul nakwatahan dyan na ba ko dito pobrim ko yung sudan oh utan sargo na yung mga talbos usiyote nga paliya kumbate na ning kinabuhi adri idol kay pobre mata. Alit inis sa bawah. Kapoy kasi kapo mga idol kaya pasan og kuan ba sprigan ba inubig ko mga idol. Kapuya gid. Ayaw ito nag-comment mga na ako'y bagong followers sa YouTube. Pakita pa di mga asawa idol kung magkaon ka. Ito yung comment ya. Puno idol. Sunod tuig. Pakita na ko akong asawa ni Guli ato. Nangatulong ito kasambahay sa Manila ba. Nasa Paranaque.
Katulong to mga bay. Ngunya, katulong to siya sa kasambahay na daw siya ba. Tuig na to siya muli. Kita na ninyo tapuhon mga bay. Nga nung di ko na ito ipakita ang nalan sa asawa ko. Dalo na ito na. Puhon. Kita na ko to. Huwag makakamagdali ba eh. Kita lagi to. Samot ito kasuko akong baso na kitar. Pula ni Bijuha ba? Bago nila nga ni. Salamat kayo mga bay ha.